Sa laing balita, PO2 Lord Cañada kan hisakop sa Minglanilla Pulis nga gipusil patay sa wa mailhing mga suspitsado, gilubong na. Samtang Minglanilla Pulis wala pay lead so konsinsa ang mga responsable. Kini ang gitutukan ni Luan Mayrondina. Niadtong Sabado, gihatod na sa katapusang pahulayan si PO2 Lord Cañada. Mga PNP personnel sa Police Regional Office 7 ang nagtinabangay sa pag-alsa sa lungon sa Mitaliwang Pulis. Samtang mga sakop sa Minglanilla Police ang mipahigayon og gun salute. Si PO2 Cañada kanhi sakop sa alert team sa Minglanilla Police sa wala pa mabalhin sa Regional Police Holding and Accountability Unit niadtong milabang Setyembre. Samtang Minglanilla Police mibutyag nga posibleng tampered ang plaka sa auto nga gihimong getaway vehicle sa mga suspitsado. Sa gihimong pagsusi sa Minglanilla Police, nasuta nila nga wa motakdo ang plaka sa brand ug sa model sa auto nga nakita sa CCTV. Ang plate number was registered to a vehicle Toyota Vios under sa company, ma'am. So amo nang gipakita og pagi para ma-locate tong company nang gikuan. Para ma-request mi sa whereabouts sa nasakyanan o sa driver anang during sa incident na nahitabo. Personal grudge o baka kalambigitan sa trabaho ang gisubay sa kapolisan nga motibo sa pagpusil patay kang PO2 Cañada. Kanan sa iyahang mga kuan, ma'am, sa iyang mga nadakpan siguro ato kay bawo sa iyang kuan, so siguro sa kuan. So bayon pa gyud na namo, ma'am. Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.